I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 find the good parts, the good parts. Loving handout, baby. We're only getting older, baby. Even when the night changes. All the other kids with the bumped up kicks, you better run faster than my bullet. Maayong adlaw mga ka-farmers, nasa bago karon sa Purok 4, Barangay Lapas Bayabas, Surigao del Sur. Lunes karon, September 25, 2003. Akong ipakita kanino mga ka-farmers ang sitwasyon sa among mga basakan diri nga area sa Purok 4 nga diin isa nga panginabuhian sa mga mag-uuma ang pagtanom sa humay nga diin wala namo nga nahimo tungod sa walay tubig o walay ulan nga niabot mo ng sitwasyon sa yuta namo karon diri nga area. Standby gyud in town siya. So akong ipakita kanino mga farmers aron atong mapaabot namo dito sa atong presidente nga si BBM nga matod pa niya sa ka-priority nga programa karon sa iyang administrasyon ang bagong Pilipinas. Ngayon sa ka-priority niya ang pagsuporta sa pang-agrikultura sa atong nasod Pilipinas. So let's go guys, atong ipakita kaninyo ang sitwasyon sa among mga yuta diri nga taon na standby tungod sa walay tubig nga magamit panahon sa tingtanom. That remix. You know what to do with that big fat. So mga ka-farmers, diri ka magsugod sa Purok 5. Nga din inyong makita ang mga bakante nga yuta na wala kini sa may tungod wala kini tubig tungod kay nagsalig lang kini sa ulan kung baga itawag kini rainfield lang kini siya. So kini nga area ban dunay nagtanom po mga mais ang dili kami siya sufficiente sa mga mag-uuma tungod kay ang presyo karon sa mais aperting baratuha sumala sa among pagpangutana sa mga buyers. Doon na lang kini tag 10 pesos ang so mao kini ang pinaka problema dinhi nga dapit sa among barangay labi na diri sa Purok 5 o Purok 4. Inyo makita ang mga basakan mga farmers nga bakante gyud siya. So wala gyud siya naka-harvest sa second cropping tungod kay wala nang ginapatanom ng taon diri nga dapita. So mao kini nga ang uban mga farmers sugal sa mga kapitalista nga magtanom og mga watermelon aron lang sila maka-income in town. So sa mga so dugang kini nila nga income ug dugang nila nga gastos sa ilang pamilya labi na katong naay mga estudyante. So inyo makita diri na punta sa Purok 4 mga ka-farmers. Inyo makita ang mga bakante left and right kini nga mga photos and videos nga Look who we are the dreamers. We make it happen, guess we believe it. Look who we are the dreamers.
sa among barangay Lapas, Bayabas, Surigao del Sur. Inyong makita side by side ang boundary ng mga balay, kulay, bato, o balantiyong. So tungod sa wala lain nga income, so ang uban diskarte na lang sa pagtanom sa mga gulayon, aron doon ay dugang income, ang uban makabalikya. So diri na to makita ang mga sitwasyon sa mga mag-uuma nga di nangandoy yung taon nga may paabot ang among mga problema sa atong presidente kang PBM, kang Pangulong Bongbong Marcos, nga hinaot kami unta nga tagaan og dugang nga irigasyon ang among mga kayutaan diri nga kinahanglan kami tubig supply aron kami makatanom kasi kami cropping sa usa ka tuig kadua kami makatanom aron walay bugto ang among produkto sa maong humay aron sa pagpadamlag dili na magkulang ang supply sa bugas sa among lungsod ug labi na sa among province sa Surigao del Sur mga kapanos. So pinamabot sa atong mga presidente, sa atong mga senador, mga congressman, nga din kami madungog o makita ang sitwasyon sa among mga pagpanguma diri tungod kay walay lain na mga diri nga panginabuhi dili ang pagtanom lang sa umay nga ikaduha na mga diri nga panginabuhi mga ka-farmers. Ang maong lubi kupras apan ang problema diri nga dapita karon nga panahon ang presyo sa kupras perting balakaw kita tag ganiya nangutana ko sa mga buyers na lang sa 24 pesos matag kilo sa kupras. So pinaagi niini mga ka-farmers, kami mga mag-uuma diri sa barangay sa Lapas manginaot nga kining among area nga ng mga bakante sa sunod ng mga panahon hinaot na amo na kini magamit alang sa dugang namo nga income sa mga area sa mga yuta nga matamnanok kini og humay nga unta na dunay among kakuan og tubig na supply pinagi sa irigasyon sa atong gobyerno. So mga ka-farmers, isip ko sa mag-uuma ako ng kamot ng taon nga atong mga mulo o problema atong panggobyerno sa Pilipinas labi na sa atong presidente tungod kay usa kini ka pinaka-importante ang atong supply sa barangay labi sa atong province of Surigao del Sur ug ngadto sa atong region Caraga region 13 yan sa makatabang kami sa mga problema supply sa bugas na dili na mga problema ang matag pamilya nga dunay sa kanlaw katulo makakaon ng tao. So mga ka-farmers, kami hinaot nga kining among mga problema diri sa among lugar, inyo kining may share sa pinagi sa social media na kami mao kini ang among problema diri sa among lugar sa barangay sa Lapas 405 nga area mga ka-farmers. So may naglaw ko sa kanang sa itong! Kanya karon nga tanaw sa ating mga video pinagi sa inyong pag-share niini. Inyo pasalamatan sa na mag-uuma kami matabangan sa among mga problema sa kulang sa supply sa tubig sa among pagpananom sa mga
ang first season diri mga ka-farmers sa among lugar magasugod sa December. Mao kana ang sugod sa tanom diri nga first cropping sa among pagpananom sa umay. Harvest naman na siya ngadto sa January, February, March, April ngadto sa Mayo ang among harvest ana. So kanang December mga kapatid, tanan kami diri mga mag-uuma nagsalit sa ulan kay wala may irrigation diri nga area diri sa 4 o 5 kini nga ang tanan mga farmers diri nangandoy nga area diri sa kahawag sa basakan nga bakante karon nga manginaot nga dunay atong usa ka departamento labi na sa gobyerno nga matagaan kami nga ni irrigation sa among area aron sa bulan sa June kami matatanom usab hangtod ang harvest ana September madto sa October pareha karon nga mga bulan. So mao na mga pagkatapos ang mga diri nga mga mag-uuma nga unta na magpadayon permanente sa humay tungod kay kini ra magid intaw ang among gisaligan diri ikaduha ang kupras nga intaw perting baratuag gyud. So tanawa ko sa ka-farmer silib sa atong video man na siya walay trabaho in taon kay walay income tungod kay wala may lagi laing panginabuhi diri sa among probinsya. So nagnanaw-nanaw in taon siya nang malandong unsay maayo nga buhaton unsay makaon pagkauma ano yung ginambit. So pinagi niini nga video may inyong may share aron may abot sa atong gobyerno labi na sa administrasyon sa atong presidente so tungod kay hapon naman medyo ni ana ang adlaw murag ni saop na ang pagkanos luto tag panihapon aron og hindi pa nakagtag pamaagi sa dumi atong makaon og maluto sa atong kaldero mga ka-farmers.